Vice Governor Agnes Magpale nibutiag nga ang pagbisita ni Vice President Jed Jomar Binay sa Northern Cebu usa ka pagpangampanya. Mato ni Magpale nga ang pagbisita ni Binay klaro nga pagpangampanya ug walay kalabutan sa Bagyong Yolanda tungod kay gawas sa pagbisita sa mga apektado sa bagyo sa Northern Cebu ni bisita sab ang Vice Presidente sa siyudad sa Sugbo sa niaging adlaw ug sa ubang mga lungsod sa kasadpang bahin sa Sugbo. Apan sigo ni Magpale nga nilimod si Binay sa maong isyu. Ang tubag lang sa Vice Presidente kay nangumusta lang siya sa sitwasyon sa mga Sugboanon. Kaya namdumang si Binay wala mitambong sa Senate Blue Ribbon Committee hearing niadtong Nobyembre 6 tungod kay mas giprioridad niini ang pagbisita sa Sugbo. Ang hearing kalabot sa aligasyon sa korupsyon nga gialigar batok kaniya.